Maayong gabi kaninyo mga boss. Welcome pagbalik dinhi sa atong payag sa bukid. Kasayod ba kamo nga ang Walking Dead tinuod kini o gihisgutan kini dinhi sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia? Kung atong basahon dinha sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 22, si Ginoong Hesus nag-ingon sa usa sa iyang mga tinun-an nga pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang mga minatay. Sa unsa nga paagi nga kining mga tawhana nahimong patay atubangan sa Dios o nahimong patay sa pananaw sa atong Ginoo. Ang usa ka tawo mahimong patay sa pananaw sa atong Ginoo pinaagi sa sala. Kung atoa bitong balikan sa sinugdan sa pagbuhat sa Dios sa tao ug sa paghatag sa Dios sa tao og kinabuhi, nga atong mabasa dinha sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 7. Ang Dios naghatag sa tao og kinabuhi pinaagi sa paghuyop sa lungag sa iyang ilong, aron paghatag kaniya og gininhawa nga naghatag og kinabuhi. Og kung ato usab nga padayonon pagbasa dinha sa bersikulo 15 ngadto sa 17, ang Dios usab nagwarning sa tao nga sa panahon nga mukaon siya sa bunga sa kahoy nga naghatag og kahibalo mahitungod sa maayo ug sa dautan, niining adlaw mamatay gayud siya. Nagisgot gihapon ang Dios niini sa kamatayon sa espiritu sa tao. Mao man bitaw nga si Ginoong Hesukristo human kita niya giredeem. Human siya nagpalansang sa krus, nagpakamatay aron hatagan kita kagawasan gikan sa kaulipnan sa sala. Sa wala pa niya palakwa ang iyahang mga apostoles aron pagsangyaw sa maayong balita, iyaha usab silang gihuypan sa gininhawa ug nag-ingon siya ngadto sa iyang mga tinun-an. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Niining paagihan na dawat pagbalik sa tao ang kinabuhi pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag sa Dios pagbalik sa tao. Sa samang paagi nahimong hingpit ang kasulatan, ang balaang kasulatan nga mao ang Biblia pinaagi sa mga apostoles. Mao bitaw nga giingon dinha sa kaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto sa 17 o particularly sa verse 16. Nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Kung atong ibasi kini sa laing paghubad usab dinha sa labi na sa NIV nga version sa Biblia, naghisgot usab kini nga all scriptures are God's breath. Grabe ka maayo ang Ginoo no nga gikan sa sinugdan naghatag siya og gininhawa nga naghatag og kinabuhi. Ug sa iyang pagredeem usab nato gihatagan usab kita niyag balik niini. Og nga wala gayod niya pasagdi ang katawhan tungod kay naghatag siya niining balaang kasulatan nga mao usab ang maghatag kanato sa Espiritu Santo. Sa unsa man nga paagi nga kitang mga tao karon niining panahona makadawat usab sa Espiritu Santo. Makadawat kita sa Espiritu Santo pinaagi sa pagbasa nato sa maayong balita nga nahisulat dinhi sa balaang kasulatan. Mao kanay giingon dinha sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Ang pulong sa Dios nagaingon, mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iyana. Sa ato pa mga boss, sa ato ang pagkadawat daay sa matuod nga mensahe sa maayong balita, kita usab nakadawat sa Espiritu Santo o kita usab nakadawat sa kinabuhi. Mao man bitaw nga nag-ingon si Ginoong Hesukristo dinha sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 nga ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundili sa matag pulong usab nga mugawas sa baba sa Dios.
Mao kini mga boss nga gikinahanglan gayud kaayo nato nga magbasa sa balaang kasulatan. Kay dinhi nato mahikaplagan ang kinabuhing walay katapusan. Kung ato ang basahon pagdugang dinha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 10 ngadto sa 11, ang pulong sa Dios nagaingon: apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang Espiritu kinabuhi alang kaninyo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa ingon na yan ni ka importante gayod mga boss nga kita magbasa sa balaang kasulatan. Kay susama nga kita nagatiman sa ato ang physical nga lawas, nagpakaon katulo sa usa ka adlaw o usahay kalima pa gani kinaamay snacks. Ato usab nga pakaonon ang ato ang espiritu. Kay kung dili nato atimanon ang ato ang espiritu, mahimo kitang magmaluyahon. Busa mga boss, ato agayod nga paharion si Kristo dinhi sa ato ang kasing-kasing. Kinahanglan kita nga magbaton og matuod nga pagtuo. Kinasing-kasing nga pagtuo sa atong Ginoo nga si Hesukristo. Aron kita iyahang hatagan og bag-ong kasing-kasing og masinugtanon nga espiritu. Isip pagtapos nining ako ang pag-share sa pulong kaninyo mga boss. Ako ang basahon dinha sa Ezekiel kapitulo 36 bersikulo 26 ngadto sa 27. Ang pulong sa Dios nagaingon: hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu, og kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu og himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan og mga lagda. Mga boss, hinaot nga nakatabang kaninyo kining ako ang gi-share kaninyo karon og hinaot nga hatagan ninyo kinig higayon sa pagpamalandong, sa pagkonsidera, sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Kay mao kini ang gisugo sa Dios kanato. Kung inyo bitawng basahon dinha sa Josue 1:8, nagaingon ang pulong sa Dios nga ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi, og pag kinabuhi sumala sa tanan nga nahasulat niini ug magmauswagon ka. Amping mo kanunay mga boss ug dalaygon ang Dios.